Kini ang atong latest update bahin sa kahimtang sa atong panahon karong adlawang Lunes, Oktubre 17, 2022. Kagahapon sa alas 8 sa gabi, hingpit nang nakagawa sa atong Philippine Area of Responsibility si Bagyong Neneng. Wala na tayo nakaisa na tropical cyclone wind signal sa bisan asang bahin sa kayutaan sa atong nasod, hilabi didto sa Northern Luzon, pero naatay gale warning dito sa kadagatan sa may northern o western seaboard sa Northern Luzon. Diin kining mga dagata adunay baluron kaayo, nakahimtang diin peligro pa ang pagpalaot dinhing dapita. Ang Central ug Eastern Visayas makasinati aning panagsang mapanganuron ngadto sa madag-umon na kalangitan, inubanan aning mga patak-patak na mga pagulan, pagpangilat ug pagpanugdog, mugna aning mga localized thunderstorms o kining southwesterly surface wind flow. Ug mao na atong latest weather update. Para sa dugang impormasyon, bisitaha atong official website ug diri na lang takutob gikan diri sa buhatan sa DOST Pag-asa Mactan. Kini si Daphne Balyon. Dagang salamat ug mag-amping tang tanan.